Gipasalamatan sa Department of Tourism Region 9 ang mga local government units sa Zamboanga Peninsula sa ilang pagpaningkamot nga magmuntar og Christmas displays bisan na sa pandemya. Bisan walay turista ug dili makabiyahe sa nagkadiyang lugar tungod sa regional border checkpoints, nagmuntar gihapon ang mga LGU og Christmas display nga atraksyon sa ilang mga residente. Agaw pansin ang colorful nga tunnel of lights sa tulay sa Isabela City sa Basilan. Puno sab og Christmas lights ang ilang town plaza, Santa Isabel Cathedral ug Isabela City Hall. Puno sab sa Christmas lights ang City Hall, Parque ug Center Island sa Zamboanga City ug sa Zamboanga Sibugay ug Zamboanga del Sur ug Norte. Hindi naman safety and healthy protocols at saka ang pinaka-importante talaga is the wearing of mask and the social distancing. So at least you get a feel of the Christmas holidays naman.